Guys, ang pagkuha og 4,000 watch hours is lisod siya. Dayon hanga kaayo kay kinahanglan pa nimo og mga 4,000 watch hours good. I-convert nimo og minutes, kinahanglan ka makakuha og 240,000 minutes nga 10-minute video. Kung dili mag-viral ay imong video, dugay jud kay nimo na makuha. So karong adlaw akong itudlo unsaon pagkuha ang 4,000 watch hours nga safety dayon mo improve pag yun imong YouTube channel. So without further ado, pasok intro. What's up everyone? This is your boy here, Lowe Imcho, ang creator ng channel na ito. Welcome to my channel. Kung bago pa ka sa akong channel, please like and then share, hit subscribe kanang bell bitaw button diha og i-ring for the notification bell para updated ka sa akong mga bagong videos. So before ka magsugod, kinahanglan na hibalo ka unsa ang imuhang niche or imuhang content sa imong YouTube channel. For example, kung makeup ka or kung tutorial ba ka or mga DIY. Dayon adto sa search engine sa YouTube, okay? Mo na imong buhaton. Mo ni ang pinaka number 1. Adto sa search engine sa YouTube, type og mga videos nga parehas sa imuhang niche, parehas sa imuhang content. For example, akong content is mga YouTube tutorial man. Moadto ko sa YouTube og mag-type ko og mga YouTube tutorials, mga YouTube tips or mga subscribers o mga pamaagi nga parehas akong content. Aron na ako'y reference unsay ako mga videos nga akong buhaton. Kay diri magud sa YouTube, friend, kinahanglan consistent ang imong videos. Mao nang ug unsay imong niche, mo imong pangitaon sa search engine aron mo imong praktisan og himuon imong content. So guys or friend, number 2 nimong buhaton is to plan your content. Kinahanglan planuhon gyud nimo og ayo imong content ug unsay dapat imong iistorya, unsay dapat nimong buhaton or unsay imong i-title, ibutang sa imong thumbnail, ibutang nimo sa imong description og sa imong tagging. Kay ang sakto nga plano nga video dili pagpataka gwapo og gwapo siya og kanang impact sa audience. Parehas aning akong video karon ako gyud ni siyang giplanuhan. Unsay akong title, unsay akong thumbnail, unsay akong description ug unsay akong tags so that maayo ang impression sa mga tawo. So actually guys, ang planning mao ay pinaka-importante sa imuhang sa imuhang video content gyud. Kay kung dili ka magplano, kung mag-video lang ka karon, mag-film lang ka karon, then mag-shoot, then mag-edit, then mag-upload, walay saktong plano, ma-out jud gay na siya guys, ma-out jud gay na siya friend. Para nako, it's a no-no. Number 3 nga tip nga akong ihatag sa imuha friend is to make your audience continue watching your videos. Pwede ka mag-insert og bloopers, mga joke, and then also butangi po butangi og kinabuhi ba? Butangi ana jud ba? Dayon, make it interesting at the same time. Ang pinaka-importante sa tanan na ay relevance sa viewer. Maka-gain ba og information ang viewer, knowledgeable ba siya og naa siya'y impact sa iyaha ba? Maka-change ka sa iyahang pananaw og makabalo siya sa mga importante nimong ginahatag sa imuhang video. So, number 4 nga akong ihatag nga tip is simple ra kaayo ni siya. Create a playlist. Kay kung naa kay viral nga video, pwede nimo i-add diha sa playlist, ma-view pod na sa ubang viewers, so mataas ang imong watch hours. Dayon also pod create pagbutang og end screen sa every video nga imuhang gigama, kay kana mo punay mo potential po na siya nga maka-add pod na sa imuhang watch hours. Number 5 nga akong ihatag nga tip is to engage to other YouTubers. Kinahanglan nga mo tan-aw pud ka sa ilahang videos, mo comment pud ka og maayo aron sad mo tan-aw sila sa imuha. At the same time, ipin nila ang imuhang comment. Pag mapin nila ang imuhang comment sa ilang video, pwede potential ka nga makit-an pud sa ubang YouTubers og mo view sa imuhang videos. At the same time, appeal pud og live streaming. Kanang live streaming mo punay makapataas og subscribers, at the same time watch hours, maka-gain pa ka og friends, mataas pa imong watch hours, the same time mataas pa gyud ang imong subscribers. So ingon nana kay importante ang pag-appeal og live streaming og mo-engage ka og mga laing YouTubers. Number 7 nga ako ang ihatag nga tip is make use of viral videos. Kanang viral videos bitaw,
Importante kay na kay mo nay nakapataas pud sa ako ang watch hours og subscribers sa una, kay nakagama kog usa ka video nga ning viral, politics man to, si Isko og si Irap. So ning taas ang ako ang watch time gyud og mao to hinungdan nga na monetize ang akong channel. So kung naka-learn ka sa ako ang tutorial karong adlaw, ayo kalimot og subscribe og i-hit ang notification bell para updated ka sa akong mga bag-ong videos. So daghang salamat. Bye-bye.